Mga higala, kumusta? Maayong adlaw na sab kaninyong tanan. Niya na sa inyong higalas kahinan, Ray Arellano. Aron sa paghatag na sa og pagsumpay din nga atong magalingaw nga sugilanon apan sa dili pa shout out time. Okay, so dunay mga gipangsin rin nato no nga magpa-shout out. Wala pa yung Pedro Pugasin. Hindi palkan si Pedro na. Okay, mga higala, shout out usab ngadto ni Marjorie O'Brien of Toledo City, Jessica Paring Umandak, Tuyan, Naga City, Romeo Biriquilio, Manny Alberto, Aston Gray Katubig, Aiko, si Aiko Samuka. Kuya si Nika Villanueva, Juvie James Dims Palilan, Kunya, ang manager Nilo Tadio, Father Roy Aspira, Ray Hurbuda, o si Sumipo Family. Unsa pa ni? Sumpay. Okay. Nya, lain sa natong pasalamatan, shout out gyapon si Jubin Ginalin Anino, Gerald Garcia Ramirez, Winmar Cortez, sa Pardo Cebu, Mark Lloyd Aliguho, Aligiho ba ni? Sa Cogon, Cebu. Okay, so gikan kato ni OJ Kumpok Rakasa, nga mong writer-director sa DYHP o founder sa BSI, Bangag sa Ilong. Okay, ayan na, sige pa siya out si Pedro Pungasi. Ayan, Ayan Aliganga, GB Aliganga, Nico Baduy Aliganga, Aido Galisti Dakog Lawas, Arnold Galiste o si Lucille Galiste gikan ni Pedro Pungasi ang among kinakusgan sa DYHP. Okay? Muna may kala padayon na. Ato may numduman nga samtang nagkako sila sa pagkatug nila, nagkako sila sa pagkatug nila Lala ug Jigo, gisugo siya sa babae nga ipapaw ang suga. Hasta lipayan Jigo, pero gisayran siya sa babae nga mao na pagon ang suga kay lundo ni siya magtanaw naw ni Jigo. Bangag sa ilong. Hasta luya taas ng bida. Wala sila yung bahin, kadlaw na nga nauli si Takla, gikan nga midyoti sa bar, og may dahak kining pagkaon alang unta ni Gian. Pero, miapil sa nung pangayo ang palahubog dako nga tukmo. Nasubo pag yung kaayo kay na-hospital pag yung taon ang mama simala ni Takla. Nya balik nila ni Jigo, nonoy ug lalat, ingon nini ang nahitabo. May kala, niya na nalay sumpa ni katong sugilanon, budbud og bibingka. Kuyaw cute, kuyaw og mag people power. Kung dili masilutan ning mga kurakot dagko, kung dili mahunong ang grabing pagpangurap sa panudlanan sa gobyerno. Maok yun? Kagaw sila sa gobyerno. Ug silang hinungdan kung nganong hangtod karon nalubong sa utang ang Pilipinas. Pobre kayong mga kinabag ang katawhan sa Pilipinas. Hiludato kayong ubang mga politiko. Ilabi na ang mga kurakot na kongresman. Ang ubang mga dagkong opisyal sa DPWH, ang mga engineer, ingon man ang kontraktor sa gobyerno nga nagpagamit, ug kitang tanan mo ingon kanila og mga bangag sa ilong sila. Tanapin si Goy, hilalat. Mintras makaya pa ang paglabang sa baha, manakay na tag taxi. Diretso na sa airport yun ang taxi. Abi ni mo, Chico? Hmm? First time pag yun unya kong makasakay eroplano. Ha, parehas na. Mga ignorante mo yan ninyo, oy. Nakasakay na di ka, noy. Oh, mapasan. Mauna diha, otrong ignorante. Oh. Oh. Iyon ang taxi! Iyon! Oh, stop, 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 stop. Sila. Ano, ano? Sila si Bogart ka nang akong nakita sa unahan. Ala, sila tuod. Karon mang mga inumula mo. Karon lang mo. Lalat, ay, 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 pagkanaog ha, ayaw pagkanaog. Ato anak gani, ala. Ay, midool siya. Nilang bugay. Ah, unsa naman sa kayo, may tabo. Ani, unsa naman sa ka? Ala? Ay, di ka may tanglalat. Patuod ko no ta. Tana ba inoy, tana? O di ko, oy. Iyak mo nasaptan niya sa dagat. Namoy ato. Unsa naman sa ka, dagat ini, oy. Niya tas nukong daning syudad. Ug dili mahimong pasagdan ko si Lalat, di ka na, oh. Benjigaw! Ala, talagibiyaan ko. Ako na lang usahan ni taxi. Ako ikaplite. May driver. Huwag ka gintay din eh. Ang sabot ka? Ha? What ako ba sigaw? Wait for me! Sige. Ay. Kaon pag-ayo og balot, Bogart. Mukaon lagi ko. Alam ko hadlok-hadlokan. Wala man taga-ungo-ungo, ani. Wala pa man tayo November. Kumidjar kang ako, ha? Girly may langga. Ang kaon ko, eh. Gutom na kayo, eh. Ikaw sa ba natin gaon sa balot? Basin pagka, maulian ang imong pagkaw. Bitaw, no? Ungo-ungo, gina. Ay, baya. Mama, bigyan mo kami ng balot. Tagtagutlo. Tagtagutlo. Ha? Oh, okay, sir. Ito. Di ko gito. Balot ang ako. Butas ng ilong. Uy! Sabi ko, bigyan mo kami ng balot. Hindi, hito, isda yun ah. Opo, sir. Kaya naglingkod man bitaw mi. Uy! Taas mo si Kon! Uy! Ang malditang silalat! Dagin, Girly! Ha? Palayo ta din eh! Tala! Bayad niyo po! Bayad niyo po! Yung babae yun, ang magbabayad. Yun. Paspas! Paspas, Girly! Bogart! Nako! Ano ba yan? Hindi nagbabayad? Hay! Ikaw! Asa naman to sila? Asa to sila? Asa naman to sila? Lan, nawaan naman ito sila! Ha? Ay, aron di ta mabulog, mas mayo noon! Abti kayo nakapalayo ang mga animal. Wiset! Ha? Tara, tara! Biskuit? Tara, mamalik ta taxi! Mamalik ta taxi! Mamalik ta! Tara! Miss, sandali. Sandali po. Ano? Masaya to, uy. Anong atin? Eh, sabi ng mama, ikaw ang magbabayad sa kinakain ng balot. Unsa? Nabuang na ka diha? Ako gyud! Nga sila may mikaon! Di ko mabayad na day! Ala, kaloos tindirong balot! Matabla man eh! Sige na lang. Aron way gubot o way problema. Ako na lang mobayad. Ilan ba ang kinain lang balot? Ha? At mabayran ko. 50 po. Sisiw. Unsa? Unsa? Bangag sa ilong! Unong una ta, Bogart. Sige. Sige. Apindi ko nas kabusog. Bida sa imong tingog ito. Hindi na ko makabalik ko nga. Matagal gid ko imong tingog pero okay lang. Importante gwapa siksi ka. Ay, sila gi kabayad na 50 kabalot. Nga atong gilamoy. Mayo gani kay wa na sila makasunod na to. Ay lang kay sikit kay basig mapakar akong liog. Labing siguro. Di na gid sila makabayad. Di na to sila makasunod na to. Nya sila gi makabayad sa atong gikaon nga mga balot. Kadaghan na ba gyud? Kadaghan ra ba ato? Wala nindot nimo. Mas katawa ka mo ang imong pagaw. Mas mayo ni ka. Asa man ta? Asa man ta? Mamauli na ta sa giabangan nimong kwarto sa Tondo. Dali, manuroy na ta. Aron malingaw ka dinhi sa Manila. Manuroy god nga mo baha maniron tungod sa uwan. Nahunong ang bitaw ng uwan. Kay kun wa pa, tagahawak dito niya ang baha. Usahay gani, lapaw pa sa tao. Hibaw e Bogart, gamay ra nang imong kwarta nga halin sa imong motor nga gibaligya nimo sa ato. Mahurot gani na. Patay gyud tas gutom dinhi sa Manila. Ayaw lagi kabalaka. Tinudluan kong John Puhanis. May kung kanang budget kwarta. Limot ka di ay, ha? Limot ka? Kibaw ka? May kikumusayaw. Tinudluan kong John Puhanis. Nalimot kang di ay ko. Adi ay. Tanawa noon. Nag-uul ka. My friend, imo na lang itong Lagi pasagdan. Aron dili ka maghilak-hilak diha, sakitan ka. Nasaktan ang puso mo, Lalat. Magalagot kay sila. Naglagot ko nila. Hilom na lahat, hilom na. Dili madagilap, chiko. Sakit niya akong dugan. Abdos, sakit. Lala, lala. Hugog ba? Makayaman. Makabuang. Sira nila na bintana. Aircon ra ba ning atong taxi nga atong isakyan? Oh, chiko. Oh, Lang, eh? Misabay? Miubay sa taxi nga atong gisakyan. Ada pa man. 980. Long. Ay, grabe ha. Charo. Gayaw-yaw gyapog numero. Una milupad palayo. Bala ka daw, isura ko na ning bintana, oy. Yay! Nilanding na to. Landing na, landing. Abot na talalat. Lat. Lat. Bogart? Lat. Jigo ko, uy. Dili ko bugat, uy. Kay kanihap gyud kang nagsigig. Way imik niya. Uglawon kay kang imong yun-una. Pasensya ka na, Chico. Nasayod ko. Wa pa mahimpit nga nalangkat sa imong dughan si Bugart. Chico. Heto ako ngayon, nag-iisa. Why? Diyos ko, Lord! Diyos ko, Lord! Na-hospital ang imong mama, si Mala! Dawang! Oh, Madam Marimar. Oh, nagkinahanglan kayo kog kwarta. Alang ang mga panginahanglan sa ospital. Oh, sige, oh, sige. Pila may imong huwaman nga kwarta. Yaman lang. Total. Ay, buutan man ko ba tinabagon kay ko. 50% lang ang tobo. Unsa? Ay, tarungon ko ni kong hinapay. Jigo! Isputing man kaayo. Asa man ka? Asa ang going by Jigo? Ha, may lain pang nadir, mabisita kong lalat. Ngiga. May dama lagi kang bino. Babay, duyugan ako siyang, iya kasubanan ba kung duyugan siya? Ah, ba? Ay, uban ko? Akong bati! Okay, time sa, by Jigo. Ni alat na silang lalat. Ha? Masurprise yun na siya ron. Uy, ni alam mo sa dini sa atong dapit ni ay Stokoy. Ha? Nauli na sa ini siya gikas Manila. Natana. Unsay meaning sa DPWH Tokoy? DPWH. Ah. Tagang project, way nung dan. Bangag sa ilong. Ah, tinuod yun ang imong gisulti. Kay daghan yun ang mga project nga bisag mas substandard. Pasar yapon, pasar under the table man. Nasa mga ghost flood control project, way nakita nga gihimong flood control project, pero ha, pasado sa aprobado na. Ako na sana. Tokoy, Tokoy. May mensahe ka sa gobyerno? Na! Oh. Please, dungagi taon og street light. Kinahugo ko sa kanal gahapon samtang gigukod kog mga pulis. Ah, bangag sa ilong. Ah, nagkatawa biyang, banyaga nga nagpalayo. Oh, yun sa naman eh. Manugtog na kuspultahan. Ang Ang langgam ba yung tabian? 4, 4, 9. 4, 4, 9. Ah! Bilupad pa na yung palayo. Wa ka to mag-uban si Tukoy. Bay, nga nagsunod ng tunduwa. O bitaw, no? Mata na, Gian. Kutoy na sa tiyan, Gian. Gutom pa siya, Gian, to. Ang kamay raman pagkaon, Gian. Ngayo man papatok mo. May unta balik ati takla ni Gian, uy. Nya da pagkaon. Aron busog na sa Gian. I will knock the door. Uy. Time sa. Murag mingaw ba ng ila? Milakaw tingali badjikaw? Lat! Lalat! Humot kong lalat! Yuhuu! Ay, kahuman di ay lagi. Ala, hubog ka lat? Hubog ka gyud lat? Ay, siya'y hubog. Kamoy hubog. Ay, may dami lagi mong bino. Para ni mo lat. Muduyog mis imong kasubanan. Timing, ulot ng usa kang bira kong ginom. I-Washington ang bino. Nabali naman noon, oy. Bino tatoy mo yun naginom lat? Panapos na ni beer kay washing man. Ay, magbuhos na ko, oy. Uy, lat. Saman mo. Manood na, mauli mo inyo. Ay, manood, oy. Manood, manood. Manood, manood. Sige, tagay na! Imo sa niya, oh. Imong tagay na. Hubog na, hubog na ko, hubog na. Hubog na. Bangag silong. Agong paktin. Imo lang. Aw, aw, way, blima na. Ambi, be. Ambi, ambi, ambi. Kana! Yarok dayon jud! Pasensya ka lalat. Wa, di maanad inom si Bay Nonoy. Maong dali, kayo ming mibarag si Tots. Oh, katawa ko na. Nakalit nga no ka, uy. Ako ba? Sultihan ta ka. Naglibog yun ko. Sa unsa? Sa Manila man, good. Ilang langga magkamang pa. Ang ato naglupad na. Ilak mo naman kag maayo. Ano ka, uy? Ang giyatag kumantang ng bukat sigo. Pero naiya mo kong kibiyaan. Nga naman. At sa may pagkuwang ko niya. Nga nang giilisan mo ko niya tong mas batanon pang si Curly pero tiguang kag tingog. Ikaw, Jigo. Naibog man dyan ka na kung sano. Ibog mo lang? Mas kang iboga. In love kay ko ni mo lahat. Kun mao, ang kun ako. Ang kun ang akong pagkababae. Unsay nga? Wa ba ka kumubungol lalat, no? Wa ba ka, ha? Sige na. Aron masayod ka. Kung ang gibiyaan ko ni Bogart. Di ko ka na mahimulat, uy. Tungod kay wa ko mag-apas imong lawas, kundi nag-apas ko sa imong gugma. Ah, hanggaw man day ka. Bugo ka. Tagaan na ka dyan, dili ka. Lami gyud unta. Pero, bad man na gud. Nung kani, di pwede lagi. Hanggaw ka. Hoy, hanggaw ka? Pakasli ko lalat. Kalimtis Bogart. Og, ihatag ko nimo ang tanan nga kalipay nimo. Tawa. Hoy, putot nga lagom. Asa kita sa doon. Si Bogart lang makalipay Guminaw sa nako. Lex Pino. Siya lang. Lalat. Tukod. Na, na, sama ni Nunoy. Tug sa, tug sa misas lalat. Naghukdong intahon sa duha. Naghukdong intahon siya, pero... Ah, kasakit sa gisulting lalat nako. Eh. Daw punyal nga mitaloy sa akong dughan. Sakit. Sakit. Sakit kayon, pagabation. Kung ang palad magsudya, mahanaw lang. Ilong. Ko'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Ah, oy. Ah, 48,000, 49,000, 50,000! Congratulations! Ah, 50 mil na na, ha? Makatabang na kayo na nimo. Salamat, Madam Marimar. Dawam! Basta ayaw di kalimot buutan. Ug matinabangon kay ko. Maong 50% lang ang imong tubo. Oo, Madam. Nala si King. Biyaan ang tika. Kinagan pa kong atiman nun. Ang akong mga baby boy. Salamat, Madam. Ang bako. Ang nilayag man. Ay, kadako sa tubo sa kwarta ang gibawam ni Madam Marimar na ako. 50%. Grabe. Tinunga, mang yun. Labaw pa mastur ko. Ay, ganun doon naman si mga tao ngayon ini, uy. Inay makatabang. Punaan pa hinuon ang among kalisod. Ug magapos pag sa utang. Pero, nagkinahanglan gyud kayo karon og kwarta. Wala ko'y mahimo pa. Gawas sa pag-utong na lang sa kalistanan. Pasahon ko si Lalat. Ipahimutan ko siya sa iyang kwarto. Kabukat ko din eh, kabukat. Pero kayakon ko niya. Yan ako siyang kwarto. Ibutang na ko niya sa kama. Uy, uy, wala ako. Uy, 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 banghag sa ilong. Nada ako. Nada ako sa pagbutang niya sa kama. Oh, oh, oh. Malawi, malawi. Uy, nagpatong na ko siyang lawas patay. Matintal naman ka ako, ani. Ka, ka, ka. Sus. Sige na, Jigo. Turjak dayon, aron happy ang life. Jir-jir to the world. Maayo ka? Ay, ayaw, Jigo. Bad ng buhata. Masugba ka sa impierno, ana! Ayaw, Jigo! Maimpirno ko? Di ko, uy. Bahala na lang ang taog. Mapurgatorio. Kay madahag pag-ampo, kay saadto ko sa masugba sa impirno. Gawas sigo, gawas sigo, barog dayon. Ayaw patintal, ho! Kinsa may amahan ni Bay Jigo, be? Ay, nabuang ka na, Nunoy. Ano kung naghisgot ka kung gumahan? Bangag sa ilong! Ay! Maumahon pa man ko di mong tiguang naman ko. Sakit na kaning hawak na ko. Hmm? Eh, diha na ka eh. Way, klarong kasulti di mo. Diha na ka! Kalain, marukoy ko kayo. Isgot na ka na bayo samahan ni Bay Jigo. Mudayo pa bungol-bungol. Sige, lalat! Arin ako, nagdaan ako ning duha ka dagkong katiner. Aron sudlan o kausan akong tubig. Bugat ra ba na, go? Way kaso, basta alang nimo, kayahon ko ning tanan. Humutong lalat, kayahon ko ni. Bugat ra ba gyud na, go? Tingali di na kamutubo. Mutubo pa ka ako. Nga sa una hangtod karon 6.2 man ko. Bye, Chico! Why flying kiss diha? Ay niya, oy! Mwah! Mwah, mwah, mwah! Ako ilabay ni mo, ha? Oh! Oh! Catch! Ako saon, ani asan? Ops! Ako, tulong ko ni. Ay! Ako na sad ang flying kiss ug labay nimo, ha? Ala, ops! Ay! Ako ilabay. Oh, ala. Ay, milihay ka man god. Mainaw ni mulat, oy! Wo, oy! Ako lang gipabandas bongbong. Ay, nara, oh! Nay, may banda na, oh! Ah, kadiyot. Akong sawa na, ups! Oy! Tula, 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 yun! Tunlan, yun. Ula! Tula! Sama sa akong gibuhat sa imong flying kiss ba? Ah, sige. Niya akong tunon. Oh! Akong karon. Yes! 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 Gitulong sa humot kong lalat! Sige, lalat! Bye! Arin ako! Bye! Tana siya. Yaks kaluod. Nagluod-luod lang yun yung pututang lagom. Ay, ito, nag-check ko intahan. Ay, kaluod yun. Manigarilyo ko, be. Hain ba tong lighter? Dara. Nahinumdum na lang hinuon kong Bogart, my love. Di ko malimot siyang pagtsukulala papap na ako. Ako yung mahinumduman. Oh, lalat. Oh. Ang kalamigin na mong buhok, Bogart. Kisa pag ikaw ang lips. Huwag ang imong tila. Marag tila sa pitin. Ilongay! Basta may kwarta lang kang itumol na ko. Di pa yun tayo ka, lalat. Bogart. Ay! Mabuang ko. Erase! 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 Erase yun. Dili mayo maghuna-huna ko niya. Lagot ko niya. Bitin siya. Pero... Ay, nakaran si Bogart, no? Tuwa pa ka siya sa Manila. Asa naman ka, Bogart? I miss you na. O sa to, girlie? Ha? May kinas imong pagaw? Oh, lagi. Oh, uy. Maayo na ko. Pagaw pa malagi ka? Ay, kadiyot ha. Maayo naman unta ko ganina. Uy, mao ba? Kana, kana. Igam, igam. Kana. Sige ko no, sige ko no. Bogart. Oh, uy. Uy, usab, usab. Bogart. Pagaw gyapon, pagaw gyapon. Maayo na ko lagi, maayo na lagi ko. Uy! Bitaw no. Igham pa gyud. Mao magyap. Igham pa. Igham pa gyud. Nya, kanang Aron mawa nang nagbara sa imong tutulnan ba? Ighamang yung maayo. Sige. Ha? Aron mawa na imong pagaw. Sige. Sige, sige. Sulti. Sulti na, girly. Bogart. Ungo-ungo, gyapon. Pagaw gyapon. Pagaw gyapon. Sige pa, girly. Sige pa. Igham pa. Igham pa. Igham pa. Niya. Pagyod. Pagyod. Kana. Si. Sulti. Sulti na yun. Bogart. Ay! Anong pagaw man gyapon? Pagaw gyapon, pagaw. Pagaw gyapon. Murag kang ungo-ungo gyapon imong tingog. Pag November. Lagi. November, kini ha. Ayo lagi kani. Ay, paoy. Anong imo bang kong gilaparo? Ha, abi kog maulian. Ungo-ungo man gyapon kag tingog, girly Anthony. Oy. Matod ni ng Maria Picat nga apason ko nun ako si Benjigo. Kay, tingalig, unsa na gibuhat karon ni Lalat sa kong amigo. Dool na lang ko silang lalat. Ala? Ang langgam tabian. 5, 4, 1. 5, 4, 1. 5, 4, 1. Huh? Ano na? Nilupad na yung palayo. Tabang! Oy! Tabang! Ala! Tayo karon ni Benjigo! Unsa ba kay gibuhat ni Lalat niya? Bye! Bye, Jigo! Bye! Bye, Jigo! Bye, Jigo! Bye! Lalat? Unsa gibuhat ni mo sa kumigo? Ha? Unsa? Tanawa lang. Ha? Mahayo kay niha ka, bay Nunoy. Babay! Bay, Jigo! Unsa gibuhat ni Lalat nimo, ha? Ngano, ingon sa naluya ka mag... Nanawag kag panabang? Kapoy na kay ko. Di na ako kaya, bay. Ha? Unsay? Gikan pa ko sa pikas baryo, nagaos og tubig. Unya, nang laba pa ko ning naglaundok nga bulingon ni Lalat. Unsa? Ug dili pa igo. Iya pa kong pahugason sa mga plato. Ug palang pasuos ni buok niyang bahay. Di na ko kakaya, di na makaya. Palapasuhan ka sa saog ba, Jigo? Oo. Kaning tiles ka saog, palapasuhan? Oo, kay mga magisuwati rin. Nga, Lalat, lalat. Yan ang imong idaog-daog. Akong amigo. Lo, ako mamugos, no? Yan ang kagustuhan, no? Tinuod bang gisulti ni Lalat ba, Jigo? Oo, bay Noy. Kung mayo kay miabot ka. Ha? Diyang nanawag kong panabang. Kaya ano man? Tabangi ko, bay. Nunoy, tabangi ko. Ikay lapaso ti buok, bay. Ug ako'y manghugas sa mga plato. Salang! Kalisod ng pasuhan anong tiles ka saog, bay? Ay, lagi pagbuok. Pangag sa ilong! Kadiyot ragot takla. Unsa ba nang gituod man ko ining nurse samtang nagsakay ining wheelchair? Unsa pa ipasabot ini? Ayaw lang kabalaka, masimala. Unsa ayaw kabalaka? Nga gikulbaan man hinuon ko. Nga naman? Asa man ko paingon ini? Sa laboratory, ma. Ha? Laboratory na, Sam? Ano man? Ma, nagkinahanglan ka ini. Aron pagsiguro nga, wala gyud kakulian. Pero, matod mo nga okay na ko. O paspas ang akong recovery. O lagi, ma. Pero mas maayo man gud ang makasiguro gyud ta. Mangayo ta og second opinion sa laing doktor nga mohiling nimo. Takla. Hi. Wow, cute. Wow, cute. Hoy, amaw! Ano ka? Patok mo. Sige, sige, hali mong tanaw sa gawas. Ha? Ha, mura ka biyag kiko nga inataliog. What? Naman kita, Gian, ati takla, Papa. Sa? Mingaw man, Gian, ako, ati takla. Ay, di lang ito buwan, he. Gipulaan to ni mo. Papa. Ang itam ko ka. Gusto man, Gian. Aw, kaya na problema ni mo. Kadiyot ha, kay may kuha ko sa taas. Hala, lakaw papatok mo. Sa kataas amo, bay. Unsa kaya kuhaon. Ngano man ko. Grabe ang kulba ang akong gipati. Matud pang takla nga paspas ko no ang akong recovery. Og sa di madugay, mamaayon ako. Pero, nganong lahi ang gibati ko sa akong lawas? Ganong inanay kong naluya. Diyos ko, kanimo ko itugyan ang tanan. Yan! Hala, nana akong papatok mo. Nana, nana ko amaw, nana ko. Unsa man imong da, Papa? Ah, tana ka pala, dula, lagi mo kong subo. Oh, nawatan eh. Oh, lamaw man eh. Kaya mo magka, mo kining lamaw mo ikanam. Papatok mo. Pero sa dili pa, ha? Kini mo sa kabaling tubig, ang angay ini, kini ay... Ay! Ala! Imo yaban siya na sa kabaling tubig! Tugnaw, Papa! Ah, tugnaw. Ano malimpyo kang gamay, kaya limaho na ka! Ha? Pwede man diyan ligo banyo, Papa! Tangtangan lang kay dinaw kapos diyan! Tangtangon? Ano magkasibat ka? Huwag ko ng tangtangon! Papa! Ay, ay, amaw! Kaon ha! Lamyan ang lamaw niya, amaw! Luya! Ay! Luy, tiyan! Bermin ako daog-daog ako, Papa! Luy, bata! Salamat, Doktor, sa second opinion nimo. Arin ako. Kinuo ko. Bisan sa second opinion, maulang gihapon ang resulta. Nagkinahanglan kitog operasyon si Mama Simala. Dili. Dili ba mo mapada ako sa kong kahuyang? Kinahanglang magmalikon ko. Dili mahimong makita di Mama Simala nga magulanon ko. Oh. Anak, unsa na? Okay, ragit ka, ma. Suma sa laing doktor nga gipangayuan na to og second opinion. Mamaayo ka na gyud sa dili madugay. Pero, nganong lahi ang gipati ko sa akong lawas? Mama Simala. Nagsulti ka kaha sa tinuod, anak. Oo, maoy. Nak, kuno kaling, bawion na sa Diyos ang hinuwaman kong kinabuhi. Ayaw payag yung pasakti si Gian. Ayaw na kong pagsulti, anak, ma. Mabuhi palagi kag dugay, ma. Buhaton ako ang tanan. Dili kita ang magpuot. Kung kanus kita mo panaw, anak. Iya ka na sa kahitasan. Maong andaman na lang ang imong kaugalingon. Takla. Ma! Ah, lingaw ka ba, Girlie? Ha? Oh, Bogart. Enjoy kaayo ko. Ilabi na kay paborito nako ang salida. Lain siya ka malingyaw, no? Imping ungo-ungo. Unya, happy ka ba? Happy ka? Yes, I'm happy. Kay gawas nga gwapo ang kauban nako dinhi sa sinihan. Love pag yun na ako. Oh, I like it! Aha, aha! Kapuyag lang paso, ani. Tiles ka sa ugoy. At last daw, marang yun. Kasakit sa kong bagtag majigaw. Bay, Nunoy. Oh. Ano nagpangikap ka manggod sa imong hawak? Mura makag tiguang! Wang! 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 Sakit kayong akong pangiuran, bay. Huh? Tiya mo'y human kong panghugas, gipatiwas pa kong palaba sa mga trapo. Pungga o habol. Mura tag manog ipangatay, ana! Kumusta, Paris? Manamilat! Kapuyay ni, oy! Pagan mo si Bilian! Wa man uta ko'y apel kay wa man ko manguyab ni mulat. Kay gipugos deta ka ba, boy? Oink, oink, oink. Ay, nalang kong reklamo diya, bay, Noy. Tunay bitaw ta. Wala kito na, lagay, pero kapag ipaglampaso style, sa kong ikuha lang, oy. Ay, nalag ka bala ka diha. Gutom kay ko! Ay, mao gani, manyanggi ko ron. Maito ko sa merkado. Aka na, pagkanagin ko, ha? Chico. Nga naman, humot kong lalat. Haba ni ko sa merkado. Ah, okay lat. No problem. Dali, bay, Noy. Uban na nato sa lalat. Ikaw lang ba, oy? Kapoy pa kayo, oy. Sige, tanalat. Tana? Padag pa yung upay-pay ko. Matuman, mahal kong lalat. Samtang maglakaw ta, Chico, payong ko. Matuman lahat ni bukaron ko ni payong. Ups, ups, oh, na, oh. Oh, kana, good. Ang ayanan ni mulat, uy. Akong angayan ka kay payong. Ay, sige. Samtang maglakaw ta, Chico, payong ko. Matuman lahat ni bukaron ko ni payong. Ups, ups, oh, na, oh. Oh, kana, good. Ang ayanan ni mulat, uy. Akong angayan ka kay payong. Ay, sige. Lalat, buhaton ako ang tanan. Malipay ka lang. Over my dead body. Iring. Maglakaw ta, Chico, payong ko. Matuman lahat ni bukaron ko ni payong. Ups, ups, oh, na, oh. Oh, kana, good. Ang ayanan ni mulat, uy. Akong angayan ka kay payong. Ay, sige. Lalat, buhaton ako ang tanan. Malipay ka lang. Over my dead body. Iring. Okay, di ka pagaw. Magusmo ka, di ka pagaw. Pero ano ang tamoli, ha? Muadto na ta sa Lunita Park. Musuroy ta dito. Sige. Wow! Kanindot din sa Luneta Park, Bogart. Ah, nindot yun. Og, tagang tao din yung tagang pirming tao. Kabantay ka? Muna nga. Oh! Oh! Tumingin ka sa dinadaanan mo! Ha! Tarantado, probinsyano! Gusto mo ng away? Yama, tragot! Ala! Yoy! Nanimahong away!